for violation of RA 10591. Order. Upon examination of Police Corporal Albert Canjo de Nagkadaiyang and Hapit na sa tungang gabi Marso 6, 2025, giserve sa mga pulis ang search warrant sa balay sa usa ka mag-uuma sa barangay Magkaalam, Magpet, Cotabato Province. Atol sa pagpangita sa mga pulis sa baril nga nakalatid sa search warrant, nakit-an ra gyud ang gitaguan niini sa suspitsadong gilas mga pulis nga si Joby Mundas Kamit, 47 anyos, usa ka .38 revolver ang nakuha sa mga pulis nga kalapasan sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. So, wala naman no? Wala siya dalang ako ha? Kontrabando ha? Ang buhat, search sa mga balay ha? Sulot akong balay, buta nga na po ninyo. Kaya po sir, kalma lang Diop, lumurnal ko ba? Lalo na po ang istorya. Wag labs ka rin. Kasi plantiran po niya ako balay. Sige, dito na po. Gilimod sa suspect ang nakuwang revolver sa ihang palay. Ang search warrant gipagula ni Honorable Jose Tabosares, presiding judge sa Regional Trial Court 12 Judicial Region, Branch 23, Kidapawan City. Gidakop ang suspect ug gi-turn over ngadto sa korte nga nag-issue sa search warrant o gikustodiya na kini sa Magpet Municipal Police Station. Ipailalom sa eksaminasyon sa North Cotabato Provincial Forensic Unit sa Kidapawan City. Marvin Revilla, Newsline, Philippines, Cotabato Province. Stay safe.